eskwela. Wala siya katrabaho o wala ka pangasawa. Kahukom na kahukom, manimpalad na lang siya. Milarga sa Manila, sa Manila siya milarga. Ramay utos ang iyang dala. Sa Manila squatter ang Pinoy ananiya. Kay dito wali-wali ang iyang sistema. Miintras sa trabaho, illegal, delikado pa. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa siya buog marijuana. Nadakpan si Istong, natiklo na disgrasya. Gidalas munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa iyang silda. Mga adlaw gipalabay, lawas gipatik-patikan, giduing-duingan pa. Aguli ni Istong daw matun ang hitsura. Tinikubo sa sinina, lawas daw karatula. May tato siyang bitin sa buganog sa paa. Sa likod may agila, sa dughan na dunay krus, may Ginoong naglupa. Kapait, kapait, di ay ning mabilanggo ka. Sa trabaho ay mudawat, kay lagi na priso ka. Kung siya manulitao, sana ikang dalaga. Isnabon taon siya, kung makita ang tato sa kalawasan niya. Si Istong sa istorya, nagdaro na lang siya sa damulog na kinosara. Si Istong sa istorya, miadto sa tangkulan, si Villamor iyang kauban. Maraming salamat, Istong. Gwapohon!